Kita niya mag-aaban ni Mang Masura na napundok ang buhangin maga, napundok siya, mura siya gituyo pag pundok og tao. Mao diskarte na ako diri maga kay labi na sa ako mga na wala jud ko'y kwarta. Luya kog income adlaw-adlaw. Mao nga unsay maayo nga buhaton na di lata mangawat. Atong buhaton maga. Kalit. Mga ga, good morning sa tanan diya mga ga. Kumusta mong tanan? Mga ga. Natapod natin karon mga sa libon mga ga. Pero darapod sa kilid sa highway. Mga ga oh. Yung mga ga, di ada ko rin mga ga dili kay magkuha ang bugog. Buhangin mga ga, ano tubig baha. Nata mga ga oh. Dira nakabutang niya ang tumbuhangin mga ga, tumbalas para ato safety maga na dili malo sa tubig baha og mo sugpak uwan kay diri sa amo maga sige pang uwan maga uwan pagani pero dili kayo maga diri ko diri maga sa may agyaan sa tubig maga kita na nyo maga diha pala daan maga nay graba sagol buhangin sagol balas maga ug tara dito ang damo ana maga dito banda sa suok dito ang damo na balas na naipon sa tubig. Pero maga ato to kantuon maga ato to ipon ato kuhaon so sako kay nagdala na mo sako maga sako pala nagdala pa tag stand para sa itong cellphone atong BBC na itong gihimo para sa stand sa itong cellphone maga salamat kayo sa akong mga viewers subscribers salamat kayo sa tanan o sugod ta maga ako sa pakita sa inyong highway dara ang highway maga diri ta banda dito ta banda bang maga magkugbangin muni ang kanal maga kanal tawag sa mong kanal maga under needs sa agyan sa tubig dito maga subay tayo yung kanal para maka antas buhangin nasa damo to dito ang damo maga nakitaan tara maga kita niya maga aba ni Mang Masura na napundok ang buhangin maga napundok siya mura siya gituyo pag pundok og tao mao na sayang kayo gato pasagdan bisig maanod la og layo ato ulan maga. Mao diskarte na ako diri maga kay labi na sa ako mga na wala jud ko'y kwarta. Luya kog income adlaw-adlaw. Mao nga unsay maayo nga buhaton na di lata mangawat. Atong buhaton maga. Sama ni maga oh. Buhanod tubig baha. Ato ni kuhaon maga resibion tani para makagamit apon para sa tumpayag kuanta maga sa tumpayag ay makaiba-iba naman sa tong gasto maga di naman ta balit mo nang ingon na diskarte lang og kogi atong kogi maga uban na no to diskarte para nindot og uban maga atong diskarte ko uban to kogi kay way puro ta diskarte way kogi wa kita ni mao maga karon labi na sa ako karon gawa ko kwarta way taro income monitor ta balas ano tuig baha mga ga dara mga ga sugdan na nato ni maga dugay dara to sa ako maga oh yabot sa ako maga lima na kabok sa ako maga mintag mapuno na ito ni tanan kay sayang kayong balas paano na sa tubig baha mintag damo yun atong balas makuha ron maga abanay ko niya maga og salamat kay sa akong mga viewers da salamat kay sa 1.2k views na ito sa paghakot na kog balas maga sa unang vlog nato maga salamat kay sa akong mga viewers salamat kay sa akong mga new subscribers maga salamat kay sa tanan maga salamat kay sa tanan gusto man ako maga makatabang sa akong isikataw maga nakita ninyo maga wala po ko'y mahigi mo igo na ko sa pangando igo sa tanaw kung tabang tama ng kwarta latin hatag sa sikatawa ko wala po ko'y kwarta po maga isipot na kumbaga nasayot mo sa akong vlog sana yung vlog mo magikuha na mga kaya hindi ako maga maga sorry kayo o maga sinali akong vlog maga nangandog yung kumaga na inyo ka po supportar at abot pa na thank you kayo maga o karoon maga ato sugdan kapag balas da.
Ah, maga, usak sako na maga. Sako. Ah, sako maga. Sako na. Beras. Enggak, satu enggak. Aku. Bukan ini. Aku. Enggak. Barang saku maga. Jelas. Maga, kirisa ako na maga. Terus libre kayo. Maga, tulong na sa ako itong balas maga. Wala, di kata mag-palit. Mulit na kata diri. Dan nagkuhan. Maga, gusto mo maga. Gusto mo kuhan.
na. O sako na maga. Apat na sako na maga. Apat na sako na. 10. Ya. Pamaga. Padres tungod kini din. Ato di ubos gamay ang kamera para makita ato maga. Maga. Tugon na mi sagbot. Truko na karag. Nagulog ka ba? O maga, usa na ko ni priton diri maga. At sa unhan. Pato sa ta dito maga. Ada ko dito nakitaan pa. Na paras pod. Maga. Usa na ko priton diri maga sa tundo ulik ni dinhi ah. Ako sa tungod tuol kay to pa matilok. Karon tayo. Muni maga atong balas karon 4 na kasako. Kana 4 sako. Ito pa nga usa. Mga ay ito pa nga tilukunon. Paras na ko mati usa ka sako. Maga, ako la itong sako man to. Ako la so dito. Maga, magitong andito nakuha gamay ra. Makapit kay punto nga pero dire ta magatiwas. Ato ni tiwason diri kuha. Oh, kita mo ka magatiwas maga. Dito dire ka sayang. Kadi ba sa karon? Kita sako na ito. Dali ni grab maga. Ang puti sako sudlan mo ram ni liba. Ini gue tahan. Kapag natin nabili mangga, mausang sako pero marati sudan. Shout out po mangga kay Living the Good Life, Living the Good Life yung sako mangga kuha. Uwi na yung EKG po. Dito po tayo sa kanong na tamang na mangga. Shoot na mangga. Pulang apa maga? Ya. Ya. Maga. Maga, salamat kayo sa akong viewers, mga subscribers. Salamat kayo sa tanan. Dara maga atong balas. Dara atong balas maga, nakalimatak sa ako. Sa diri alang banda, nakalimat ang sako. Salamat kayo sa viewers, mga subscribers, salamat kayo. Kung abang ninyo mga ang next vlog ani mga pagnakot ato sa ani nga balas mga ato para sa padir na ato itungtong para ato safety mga ba. Dili sa iyo. Ya kadaw na sa iyo mga. Thank you po sa lahat. Thank you po.